Ang Pasko, usa sa mga labing mahinungdanon nga selebrasyon sa tuig alang sa mga Pilipino. Tungod kay mao kini ang panahon na kita magtapok sa pamilya uban sa paghinatagay og mga gasa. Apan sayo ang mga pinaskuhan sa atong duha ka Malasakit Center beneficiaries karong hapuna nga gikan sa Visayas ug Mindanao. Sila pipila lang sa minilyon ka mga Pilipino nga bisan og walay Pasko nahatagan sa libre nga medical assistance gikan sa Malasakit Center. Ang atong beneficiary karong hapon gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu City. Si Melmar Castro, mas mapasalamaton kang Senator Christopher Lawrence, Kuya Bongo, tungod kay ang iyang anak nga gidala sa Lapu-Lapu City District Hospital natabangan sa Malasakit Center. Atong paminawon si Melmar. Ako dahil si Melmar Castro, di ako diri karon sa ato ang hospital, bikan kay ang akong anak nasakit. I-convulsion niya, ilantan, kaloyan sa Ginoo, naulian na giting taon, kami mo kawasan mi karon. Ako kay kong pasalamat sa ato ang mga doctors o nurses. Labi na sa Malasakit o sa ato ang senator nga si Senator Bongo. O dako ko kay kong pasalamat sa ato ang doktor nga si Ronald Oporto. O sa ato ang pinangga nga mayor nga si Junard Ahong Chan. Daghang kayong salamat. Ako kayong tabang. Maukadto si Melmar nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Samtang ang atong ikaduhang beneficiary gikan sa Davao del Sur na aksidente sa motorsiklo ug nabali ang iyang tiil. Si Giovanni Feliz, 27 anyos, taga Barangay Colon Sabak, Matanaw, Davao del Sur. Nadisgrasya siya sa motor niadtong November 9. Atong paminawon ang nasinati ni Giovanni sa tabang sa Malasakit Center. Ako si Giovanni Feliz, nag-edad og 27 anyos. Isa ako tribong Blaan. Nagpuyo sa Sitio Barak, Barangay Colon Sabak, Matanaw, Davao del Sur. Nadisgrasya ako sa motor November 9. Bali ang akong tiil. Gidala nila ako sa Provincial Hospital. Gitabangan maayo kog tabang sa Malasakit Center. Hangtod karon naulian na ang akong tiil, na stingless na ang akong tiil tungod sa Malasakit Center, gitabangan ko niya. Magdako kay kog pasalamat kay matabangan ko niya. Og dako pod kog pasalamat sa kang Presidente Rodrigo Duterte o kang Senador Bongo. Dako pod kog pasalamat kay ang mobayad sa akong obligasyon sa hospital, ang mobayad mao ang Malasakit Center. Mao na dako kay kog kalipay kay gitabangan ko sa Malasakit Center. Dako kay kog pasalamat sa Malasakit Center kay maistinglis na ang akong tiil. Diha lang siguro kutob, dagan salamat. Sa Pasko, Giovanni. As of today, aduna kitay 149 ka Malasakit Center nationwide nga mitabang sa mga Pilipino panahon nga sila ma-hospital. That's it for this week. Gikan dinhi sa Kabisayan, kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon sa mga Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud. Bisaya gyud.